Mayong adlaw na usab mga igsoon. Aniya usab kita sa ato ang inadlaw nga leksyon. Leksyon 11 ta mga igsoon. Nanguluhan ani apostasya og pagpataliwala. Sabado kini sa hapon mga igsoon. Ang ato ang teksto nga saguluhon makita sa Exodo 32, 31 hangtod sa 32 mga igsoon. Nadari nagingon og si Moses mibalik ngadto kang Hiyoba og mingon, o kining katawhan nakasala og usa ka dakong sala og nagbuhat sila og mga Dios nga bulawan, apan karon kung pasayloon mo sila sa ilang mga sala og dili ugaling, palaa ako, ginaampo ko kanimo gikan sa imong basahon nga gisulatan mo. Mo ni siya nga tong teksto nga saguluhon mga igsoon. Kini nga kapitulo mga igsoon nagisgot bahin sa pagkahulog sa Israel ngadto sa apostasya. No, gani mga igsoon samtang wala si Moses sa kampo sulod sa 40 ka adlaw mga igsoon, ang katawhan bisa nakasinati og daghang milagro og gamhanang pagpakig-uban kanila sa Dios, dali ra kaayo nakalimot og mihimo og bulawanong baka aron ilang simbahon. Kini nga mga panghitabo mga igsoon nagpakita kung unsa kalig-on ang tawhanong pagkamakasasala, negative nga pagkalig-on mga igsoon, o kaluya sa pagkamaunungon sa Dios. Ang ilang mga espirituhanong kasinatian mga igsoon nawala tungod sa unodnong handom o daang mga batasan nga wala panila talikdi. Usa-usab kini kapahimangno nga bisan ang usa ka leader sama ni Aaron mahimong mapakyas sa pagpangulo ug makahatod sa katawhan ngadto sa kadautan mga igsoon. Apan taliwala sa dakong kasalanan, nakita nato ang dakong gugma ug kaluoy sa Dios. Wala niya sila pasagdi bisan og nakabuhat sila og idolatria. Si Moses isip usa ka intercessor nagpakita sa tinuod nga espiritu sa pagpangulo mga igsoon. Dili lang siya miampo alang siyang kaugalingon, o gani mga igsoon miampo siya nga mapasaylo ang katauhan nga iyang gidala bisan pa kung kini nagpasabot sa iyang kaugalingong kinabuhi. Inana ang dakong gugma ni Moses mga igsoon sa mga katauhan nga iyang gidala mga igsoon pagkanindot nga klase kini sa leader. Kini nga istorya nagpahinumdum kanato nga ang pagkalimot sa buhat sa Dios magdala og kalisod og kapildihan. Apan ang iyang gugma og kaluoy magapabilin bisan pa sa atong kapakyasan mga ikaigsuonan. Pagkanindot gyud sa gugma og kaluoy sa Dios nga iyang gipakita or iya pang ipakita sa iyang mga katawhan mga igsoon samtang wa pagid siya mubalik mga igsoon dinhi sa kalibutan. Nay pangutana dinhi sa atong leksyon. Oo, na dinhi sa last part ningon diri bisan unsay mga katarungan niining makalilisang nga apostasya, unsa nga mga leksyon ang atong makuha gikan niini, dili lamang bahin sa tawhanong pagkamakasasala kundi bahin sa maluluyong gugma sa Dios alang sa mga tao bisan pa sa ilang pagkamakasasala. Mga igsoon, mao kini ang tubag. Ang leksyon nga makuha nato gikan sa kasinatian sa Israel, mao nga lisod kaayo ang pagkamaunungon kung wala nato hatagig bili ang gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi mga igsoon. Ang tao hilig gyud molimod, apan ang gugma sa Dios dili gyud mapakyas. Bisan pa sa atong mga sala mga igsoon, siya andam nga pasayloon o gipadayon ang pagpakig-uban kung maghinulsol lamang kita kaniya mga igsoon pagkanindot gyud sa gugma o kaluoy sa Dios. Mga igsoon, ang punto sa tong leksyon ning Sabado sa hapon, atong
makuha maong ang pagkahulog sa Israel dili lang nagpamatuod sa ilang kaluya, apan nagpakita usab sa dakong gugma sa Dios. Dali ra kaayo mga igsoon makalimot ang mga tao, pero ang Dios magpabilin nga matinud-anon. Kini nagapahinumdom kanato nga kinahanglan gyud magmatngon og magpabilin nga konektado kita sa Dios mga igsoon. Pinaagi sa unsa? Pinaagi sa pagampo, pinaagi sa pagpasalamat, pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong aron dili ta masayop sama kanila mga igsoon. Og sa pagtapos, magampo ta, labing gamhanan og makagagahom og maluluyon nga Dios. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ginoo, among giila ang among kaluya ug kapakyasan. Busa o Dios, pinaagi si mong gugmag kaluoy. Pasaylua kami kung usahay dali ra kaming makalimot sa imong mga buhat ug kaayo. Tabangi kami nga magpabilin nga matinud-anon ug pasalamat kami kanunay kanimo. Hatagi kami og kasing-kasing nga puno sa imong gugma ug kalig-on sa pagpangalagad diha kanimo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan ug kining among mga pag-ampo kanimo. Among ginatugyan ug among gipangayo in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, daghang salamat sa iyong pagtanaw, pagpaminaw nining atong programang Inadlaw nga Leksyon. God bless us all.